guys kay naato diri karon sa UM kay wala may klase kay exit examination karon sa grade 12 and karon kay nasa dira sa rooms kana nasa ladraan ang rooms and the reason why nga na ako diri is because ginatabangan ako kong tito kana ginatabangan ako siya sa iyahang project nga kanang newscasting. So diri kami nag-shoot kay para kanang sa sports news. Muapas ako niya sa seminar. Unang saan na to ni? Tara. Manajud mi sa humanamig shoot sa iyahang project. So kina kayo. So karon kay mo trabaho na siya 3.5 na. Ang grado 3.5. Nami diri karon sa UIC kanin sa basketballan sa UIC, likod sa UIC. And I think kabalo naman mo nga di ami tigdula if walay ka ng klase. And karon kay dili man ko pwede mo apil sila hagdula kay gibtan mo ko gingipon. So karon tanaw-tanaw lang sa ko sa ilaha. And yeah, diri lang ko magtambay lang ko kauban sila diri sila mga nanula. Gamay pa lang wala pa sila Denzel. And yeah, nga also buday kanang i-take na ko ang opportunity karon nga adlaw nga kanang maka-vlog kay dugay na ko wala naka-vlog jud like na busy gid kayo sa pag-eskwela kay yeah. Kaya kay mga buhaton nun nga Happy Valentine's na sa inyo guys. Happy Valentine's. Abot na si Kyle. Nga, nasa dala nga kanang Kyle, parahikin sa na Kyle. Parahikin sa na. Para kay kuan. Indo? Unsa yung gipamalin mo? Yung verse ni mo, Facebook diri kayo gago. Wala ka man tigil wala man. Siya ni duwa ka. Unsa ni? Bukas diri ba? White roses. Amot unsa na buwang kayo nya. Abo sa kana siya bulak. Iba ta nang ganing kuan gani isa-isa ba? Ha? Iba ta nang isa-isa. Ya sabi ro gwapo nga klase. Nang latoy man kay day. No, gud.
Ay, kuha na ni package aning tulo. Ha? Mainching ko ng balon. By 25. Tapos kanin do ka bulak. 30. 30 so 60. Oh. 60 plus 25. Oh. Kaning balon. Winta. Ha? Winta. 50? Oh. Malay. Pwede sa mga gamay naman na. Pwes kayo. Asaman mo na mga ano date. Gago sa simlanang, right? Aton, no? Gahi. Doon ako kasi la simlanang gusto. Mo ni si Kyle ka na. Kuha siya ba ka na? Isa ka perfect boyfriend. Gago. Bukpak na Jess. Ha? Bukpak. Kakadaan, ha? Ay, yung basura. Mark, bukpak. Bukpak lang. Bukpak lang. Ay, mahal ka. Uy. Ako sila doon. Mana? Nice ka, Jess. Dugayan mo, Jess. Kunya gabi eh. Sila eh. Batch mo din, Zil ba? Utro po to. Ano, dugay ka? Ito bo. Malagon tayo mo. Umot lang. Straight lang. Hindi ko naman. Ulay liog. Ulay liog, te. Dugay lagi ka. Ha? Dugay lagi ka. Ano yung dagang isubo? Ay, ilom. Dagang sugo. Ang gigo sa mo. Atik lang bitaw. Bagaro kong mata. Ha? Ikaw. Dagang isubo ato. Pagod ang mata to. Dagang mo. Mula dili mo ganahan mo. Magituban mo balain giga mo. Sugo, bak. Dugay lagi ka. Ferrero Rocher. Asa man ta? Ayo, magis ta, magis. Manamig kaon. Nanas iyas. Nana sila din sil. Nya karon kay wala mi kabalo kung ahamihan ni sunod. So manulan lang sa mi kadyot. Another field. Daog tayo. Daog tayo.